Sa atong unang pagbasa, ma-inspired kita ani kay matod pa ni San Pablo, makaatubang nata sa Ginoo nga balaan, putli o guway sala. Pasabot, pwede di ay nga kita mahimong perfect in the eyes of God. Namay mo ingon, nobody is perfect, di ba? Pero pwede di itang mahimong perfect in the eyes of God. Di pangutan na imong tupad, yung nasa matas Ginoo, perfect na ka. Kay pulos man kita sa daan, matod pang San Pablo, mga kaaway man kita sa Ginoo tungod sa atong mga sala. Pero naadi ay gihimo ang Ginoo aron mahimo tang perfect. Og unsa man na, nagpakamatay siya para nato. Ang kamatayon ni Jesus nga mao ang ikaduhang persona sa Dios, mao'y naghimo natong perfect in the eyes of God. Iya tang gipakamatyan, dili ni buhat sa tao, buhat ni Ginoo. Why usa nato nga makaingon sa akong pagsigig simba, siging liktor, siging pari, siging madre, luhod anang gikas pultahan nga ripadong sa altar, siging 2,000 Hail Mary, overnight vigil, Alliance of Two Hearts, sa tanang igsasabong, scapular, Sagrado Corazon, Dalia Milagrosa, pahinungdan gina tibuok gabi hangtod na gyud sunod adlaw, sikig yung rosaryo nga mao nay makapahimo natong balaan. Bisan gani ang atong mga maayong buhat dili makapahimo natong balaan. Unsa ra man gi makapahimo? Ang kamatayon ni Kristo. Sige, lingi ay mong tupad ing nagipakamatyan ka Ginoo. Ing na ba? Hewa ra ba na siya mahibaw? Nagipakamatyan na siya Ginoo. Ingon ana ta kapinangga sa Ginoo, siya'y gahimo nato, kita'y nagsupak-supak niya, pero iya pagitang gipakamatyan. Na karon unsa ra may atong misyon? Unsa may misyon nato? Muila gid ta nga ang Ginoo maoy atong hinabang. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Dios mao gayod ang akong hinabang. Dili ang parlor mao'y hinabang aron monindot imong naong. Kay usahay ra ba magbudget kitag dako kaayo kay para gyud monindot unsa pa nang ubang mga paputi is naong, patarong sa ilong, patarong sa ngabil, bisag unsa na lagi pangbuhat nya gasto gyud maayo kay maunay atong makatabang nato aron monindot atong naong aron daygon tas mga tao. Dili ang pagdaog sa barangay eleksyon og mga konsihal hasta na mga iski maoy atong hinabang aron ta monindot sa matas mga tao. Dili gani ang kanang pag-graduate nga summa cum laude, valedictorian sa atong pag-eskwela. Dili nang pagpasar sa board exam, bar exams o nya top notcher gyud nga maoy makatabang aron kita nindot tan-awon sa katilingban. Ayaw pagsalig ana, ay sad pagsalig anang imong yuta o kanang imong balay nga gikural ginimog maayo nga mao ginay imong hinabang kay maglinog wa na lusno nang imong balay, bugawas gyud ka nang imong kural, magtulda ka dito sa gawas. Di ba? Di na makatabang, masunog ng imong balay, na magpanawag yung kag tabang sa bumbiro. Kanang imong career, nga top notcher ka sa bar exam, board exam, tanawa o niya, madayagnos kag stage 3 cancer, magluhod-luhod yung ka diri simbahan, di gina kaali ni mo kanang imong pagka-top notcher, di na kaali, istoryahe. Kanang imong wealth, kanang imong kunuhay pagdaog sa pagka barangay kapitan, bisag ka ng pagka-presidente sa Pilipinas, tanawag, ma-stroke ka, half body paralyzed, magkabuang yung tawag o mga physical therapist para mutabang nimo, di na makakalakaw, agas panglaway nimo dire.
Bisag presidente pakas Pilipinas, bisag ganing Santo Papa, si anhing Saint John Paul II, kurug-kurugan itong kamot, agas panglaway dire, bisag Santo Papa, di kapugo ngay. Ngita gyud caregiver. Pare, sige pamaligyag slat, dako na kay halin, di ni makatabang. Mulinog lang lusno lang na atong building, lusno lang ning atong simbahan, kausara. Magubat lang ning nasod nato og ang laing nasod. Sige na ra ba ni sila hana-hana og gubat na biyaan taning lugar din mga manood na mga langob kana mga naasuok-suok nga wa building kay garikas building bubahan man ka adto maunokso ka ng kakahuyan wa nay balay di na ta mangitag balay kakahuyan atong pangitaon kasabot na mo mihilingi ay mong tupad ing nawa ginay kapuslanan ang imong gihaguan karon ing nawa ginay kapuslanan kun way Ginoo wa ginay kapuslanan wa gyud mao na siya ay gyud pagsalig ana kanang imong diet diha aron di na ka masakit na istoryahe hasta nang namaligya anang imong diet mamatay ra na kadiyot ra kay na atakihon nang butang-butang pa ka na mga relo diri nga mag-monitor sa imong heartbeat, sa imong gidalion, sa imong lakaw, silas lang ka. Mamatay ra na hastang gahimo ana, dugay nang nangamatay ang uban. Kunway Ginoo, wa gyud kapuslanan. Di ba? Nakaron matud pa ni Hesus sa atong ebanghelyo, sunda si David, sunda ang mga pari, sunda ang mahal nga Birhen Maria. Unsa may ilang gibuhat? Nagpakahimong sulugoon sa ebanghelyo. Matud pa ni San Pablo diri sa atong unang pagmasa, ako si Pablo nahimong sulugoon niining ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanang mga tao. Sulugoon unta ta sa ebanghelyo, translator unta ta sa ebanghelyo dinhi sa kalibutan sa atong pulong og buhat. Yes, mga sayop ta. Ako, ay siguro masakpan ko ninyong naaday ko'y kabit. Di ba? Luwa di batasa di Padresiano na ama di kabit di ay. Ana, sakop na muna ako. Unsa may inyong isulti nako? Kamong nakapalit og slat, unsa inyong isulti? Animal ding paria. Giilad lang di ay ta. Di ba? Sige, ako animal na ko sa inyong tanaw. Madri pa gyud ang nakabit. Animal ding madri ha. Di duha nakabuok. Kaaway na mininyo. Ana. Nya karon ang ebanghelyo nag-ingon man ang paghinulsol ug ang pagbasol nga mapaubsanon maoy dawaton sa Ginoo dili kanang mga halad og mga sakripisyo. Magbasol mamis madre ter magbuwag na ta sayop gini atong gibuhat nya maghilak dayon ang madre nga mobuwag. Sige Father, buwag na ta kay ang Ginoo labaw gyud nato. Ako sad hilak sa ko nuguna ato. Sige, kana lang yun. Kana, buwag na lang kita. Kay sundon ginatong Ginoo sugod karon magpakauaw tag-atubang aning kamatuoran nga ikaw ug ako nangadagma kita niining maong sala. Ana, unsa mas matas Ginoo katong madre ug ako? Perfect or imperfect? Uy, perfect. Nya mo ingon dayon ang kaning mga lektor. Tulisokon ko ing misa nako dire. Ikaw pa dir wa kay batasan imo laming giilan. Sorry jud kay ninyo sister ha. Brad, sorry kayo kay huyang jud kay ko, makasasala jud ko pero sugod karon dawaton nako bisag inyo pa kung tamparoson, inyo kung ludan akong naong dawaton ko na kay dili pa naigo nga ibayad sa akong sala. Kinsa may maimperno ron? Ang lektor. Ang lay minister nga nagsigig tulisok sa pari nga mahinulsolon
nga nagpakahimong sulugoon sa ebanghelyo sama ni San Pablo nga niangkon, dili ko takos nga tawgog apostol sa Ginoo kay manglulutos ko. Gilutos nako ang mga nagsunod ni Kristo. Gipamatay nako ang uban, gipapriso nakong uban, pero karon nahimo na kong sulugoon. Apan dili ko takos. Iyan ang gisangyaw. Nahimo si San Pablo nga perfect. Gani sa iyang pagka-leader sa atong simbahan, gitawag siya og the pillar. Sila mang duha San Pedro, the two pillars of our church. Ngano man, kamaong magpaubos, kamaong magpaulipon sa ebanghelyo. Muna ikaw asawa, ang imong bana naghilak na nga niangkon nga naa siya kabit nga 5 na kabuok. Dawata kay perfect na sa ay sa Ginoo. Nya ikaw magsige kag kasuko niya kay imo gitong ihapon ang katong 5 kabuok kabit nga na disgrasya siya didto. Unsa may dangatan nimo? Nahimo na kang kaaway sa ebanghelyo, kay ang ebanghelyo nag-awhag man sa paghinulsol sa atong mga sala ug pagbasol ug paghigugmas mga makasasala. Nganong di man ka bagpaulipo ni ana? Muna si David kay nagsunod mas Ginoo, nag-alagad mas Ginoo, wa makasa bisag nikaon siya sa pan na supak sa balaod. Kay ang mga pari ray mukaon ato. Di ba naa maginiigahin nga pagkaon sa pari, no? Usahay mahapakan pag inang kamot sa mga bata kay labi nag-adto ang pari mukaon inig pista nya ang bata muhikap sa kanang namang sudan nga kuan ba giandam. Huy, para nas pari. Unang bata mulakaw in taong kusgot kay igdam buang ning pari. Mahapakan lang noon tani. Ako pa'y sige gukod atong manok kay paihaw karon di na ta kahikap nga luto na hinoon. Ngano man kay itagana gis pare. Pero kung nagsunod etas Ginoo, bisan ang pagkaos pare atong kanon di kasaoy. Panahon kuno sa adlaw ang igpapahulay, nagpuasa ang mga tao, ang mga pare dito sa templo siging kaon, wa kasa. Ngano man nag-alagad mas Ginoo. No, bitaw din kita sige tagbaligya ani mga slots, di gid ni sala. Ngano man ato maning ialagad sa Ginoo. Na imo ingon ako, Pader, imo ginang isingit ng imong slot. Mura na jud kag na maligya, mura kag negosyante. Nako, waoy, inyo ra nang hunahuna kay gialagad manis Ginoo, dili ni sala nga atong word nga pamaligya kay wa man ni ginansya, pulos man ni siya, unsa man ni? Pulos ni siya kapital. Tanawa unsaon paginansya ana nga dako pagitag bayron non sa atong kumbintong gitukod. Ikahuman sa dana, wa hunong masad ni ato mga slat-slat. Ana hunong naman gani kay ato man gisiguro kining umaabot nga dakong event sa atong Archdiocese. Kita yung mo host sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9. Nya kuwangan og mga 10 million ang atong budget. Mo na karon atong gi-raise ning 10 million na maligya tag holy pads. Unsa man ning holy pads? Holiness, peace and divine salvation. Kay ang tema ni ining maong retreat sa mga pari, priesthood, a call to holiness. Unsa may tan-aw ninyo namo mga pari, balaan o bulaan? Balaan o buangon? Ang sa inyong tanaw. O gusto mo nga mabalaan ang pari, paapilas retreat niya aron makaapil palitig slot. Di ba? Salamat sa namalit ha. Namaligya tag 100,000 ka holy pads. Anya tag 100 pesos per slot. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 17,688 ka slots. Patpat. Para nako maoning mga tawhanang namalit ang miila nga ang Dios gyud mo ilang hinabang. Kay kanang uban nga ang ilang hinabang ang ilang kwarta, di gyud mo palit. Kay ang ilang ang kwarta mo ilang hinabang. Salamat sa namalit. Unya sa ato sang special slot nga natapos gahapon ang atong gibadgetan
para sa atong 10th foundation anniversary ug sa ato sad nga pagsaulog sa birthday ni Mama Mary. Malampuson sa kay atong pagsaulog ngadto sa mga kapilya, sa mga eskwelahan ug dinhi sa atong simbahan. Salamat kay tanan nga ni-facilitate, salamat sa mga pari nga nagmisa na maligya sa taadto og 9,000 ka slots. As of yesterday, nga ugma na ni ang final nato nga counting. As of yesterday, ang atong naihap na halin niabot og 9,507 ka slots. Pakpak. Nindot na kayo ni, nasobrahan, ato pa ning kwintahon, ato ning ikwinta ugma pohon kon pila gi atong nadawat, pila say atong na-spend para nining duha ka events. Nya sa ato sang 10 slot challenge, kadtong tagnapo ka slots nga tag 100, as of yesterday nakadawat na ta og 1,507. Pupariha man arin dias ubos wa ba kani masayo pero man 1,507 ka 10 slot challenge nya ugma sa ni nato ihunong kay adto raman sa ning gahapon gihunong ang atong 10 slot challenge. So kini siya tag 100 pesos imong iserbisyos Ginoo atong tipo-tipoon isip mga simbahan nga nag-alagad og nahigugma sa Dios, mahitabo gyud nga malampuson ang dagkong event sa atong simbahan nga makapalambo sa atong pagtuo. Mao na gikinahanglan sa Ginoo nga atong tabangan nga ang mga kalihukan sa simbahan sa pagsabwag sa pagtuo o pagpalig-on sa pagtuo maoy atong tabangan. Dili nang magsigitag sabwag anang mga TikTok lang diha nga palit siksi-siksi sa lawas, pagwapagwapas naw, pagwapo-gwapo, patsoy-choy, sabwag anang premarital sex, anang sabwag anang porn, sabwag anang mga sugal, online sugal, porti na yung kusuga. Maunay atong hunongon nga maningkamot ta pagsunod sa Ginoo. Mahitabo ra gid ning tanan kung mahimotang sulugoon sa ebanghelyo. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, sugot ka, mahimo ka na kong sulugoon. Ingna. Ingna mo sugot ka, nga mahimo ka na kong sulugoon. Di mo sugot. Niingon ra ba si Kristo, higugma imong isig katao, samas imong kaugalingon. O di magpasugo jud ka ng imong isig katao. Wa ka mulingi, piligro ka. Sige, manindog na ta.